Pasaylo ako, pre! Pasaylo ako, pre! Ah! Nabay durian man eh! Wara, ilakaw na si pare. Tirahon ako niya ang kanding. Kuhaon ako na eh. Oh no! Mga tagsudan ba naman? Kwarta niya silingar mo. Tawag, mga tagsudan ba? Karon ka. Kuhaon ako ng kanding. Huwag tagsudan ba? Oh no! No, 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 no. Dirita o galing kilawin ang kwani. Oh no! Hala! Nawala ko sa kanding! Kawat! Kisa kayo nagkawat ako sa kanding nako! Doon na nakabok na bilin! Patay na ni Ron! Mi! Mi! Ibuhaton ako ani karon. Aw, ako di pablato sa barangay kay para may balaan gud. Bait man din ni Buwan ay. Naitaw nga mo andi sa kwadri nanginanglan sa kong tabang. Oh no! Kiling-kiling naman ako kiling-kiling. Para pa po na ako maghagpat niya akong mga herbal. Oh no! Dami pakita mo gid ay. Nanapadong diri. Ayo, may buntag nong. Pwede mga tana nong. Oh no! Ikaw to si nung Damian katong manambalay nong. Oh, ngono man di ay. Oh, ako. Si ato adoy. Alay ko problema lagi nong. Kawat akong kanding katong niaging simana. Oh no! Niya ako naman ang gi daughter sa barangay. Gihapon malakitaan. Dali dali, lingkod diri dali. Dali kay magistorya ta. Oh. Tingnan ako niya akong herbal. Happy ni mo doy. Ano na kung sa problema ni mo? Ako problema, kawat akong kanding. Oo, kana. Kanya, kana siya, ang nagkawat sa imong kanding, silingan na ninyo. Silingan na mo. Silingan na ninyo. Oh no! Siguro ano karon nga adlaw, ikaw na to niya. Ha? Ikaw na to niya. Ihaw na gito ba? Iwa. Isa kasi mana naman ka. Kasi mana na oy. Ihaw na to niya. Ano may nagkarni ning kanding. Kanding yun, kanding. Kung may gusto nimo. Naman tay kuan, imong ipabalik ang kanding or ikaw naman to na, di naman tumabalik to. Ah, pataga muna ako na anong. Pataga muna ako ng ngawat nong. Pataga muna ako to nong. Oh no! Unsa man? Imong dauton? Maay ko expert ko na. Ang akong naibalaan ra nga kuan, klase-klase. Oh. Ano? Barang. Kana nong, kana nong. Para kong tiyan. Kana nong. Para kong tiil. Kana nong. Dita pwede mo kuha siya nga padakuon tong iyaha. Kay malipay mo to siya basang dako iyaha. Talas ni atong palibangon lang siya. Sige nong, kana nong, kana nong. Katoy ikaw niya palibangon na. Palibangon nong. Ita din herbala. Ah, kadiot, kadiot. Nakoy kudigo diri. Kudigo. Pagpili lang kani asa dapita. Mo ni ang akong kudigo nga makalibang sa ani. Ginong, sige. Ano gusto nimo ngayong batagamon? Batagamon na to. Pili to nong. Ha. Tagok. Ah, di ko nang tagok. Nang kuan gyud nang lisod-lisod. Langsang. Kana lisod na, langsang. Ah, di bili ko na nong. Numero 8 langsang. Di bili ko na nong. Sige po ka. Taga. Taga, numero 99 nga taga. No, Dili gyapon ko na nong. Dili gyapon ko na. Kanis. Durian nong. Durian. Kani durian, palibangon og durian Durian nong. ang pinakalisod nga malibang sa yaak. Sige, sige, kana nong, kana nong. No! Sige. Paon ako ning gamahan ng herbal ako. Sige nong, sige nong. Ang kamunggay ug ang gabon. Kana nong. Tagam siya, tagam siya. Hey! Ugma sayo. Musinggit-singgit na siya. Musinggit-singgit na siya ugma sayo. Lami ato ikaw kilawin og kanay kalderitas oy. Wow! Timurag la. Pag sayo lain. Bango na oy. Ih, gawas lang dun. Oh no! Ah, pre! Pasaylo ako, pre! Pasaylo ako, pre! Ah! Nabay durian man eh!